Kita ninyo na guys, usa ka sulat nga gipayuhot sa mga ingno nato nga kini siya sulat gipost sa usa ka tawag nati nga babae. Unya iyang gisirkulan, tanawa gisirkulan gid nila ang kining pizza 15 karong bulana karong adlaw ko no. Matud pa dinhi sa post kay duha man ni ka post nga matud pa niya ang ikaduhang pagtukaw 9 AM ganina ni to 12 AM Mayo 15 2026 ang ikatakdang panahon sa pagbalik ni Kristo, pag-andam sa pag-atubang sa imong Dios. Quote pa siya og Amos 4:12, no? Gipost kini sa usa ka relihiyon nga gitawag natok 70 Adventist. O matud pa dinhi kamera nga mga SDA, mga luwas, ugma. Wala mo ilabot nga mga laing sikta. So, dokumento gini guys nga gikan gyud sa 70 Adventist mo na statement nila. Pero kita anong di man ta maningala ani nila. Actually, ang ilang founder mo na pinakahilig nila nga magtagna-tagna, pinakadaghang tagna na. Mao nga kita para di ta malimbungan, paminaw mo diha. Para kita dili malimbungan, kinahanglan magtuon ta sa Biblia. Magtuon ta sa Biblia because unsa magigitugan sa Biblia mahitungod sa pagbalik sa Dios. Na si Kristo naghatag siya warning nga kung imong basahon ang Matthew 24:36, pag naa gani magtagna-tagnag ingon ani, ayaw gyud mong tuo. Kay ang Biblia naghatag gyud siya og kanang abiso nga kung pag naa gani managna ingon ana gani, meaning to say false prophets na siya. False na siya kay ang Biblia nagsulti si Kristo, naghatag si Kristo og kumpleto nga warning. So muna nga ako pagkita nako ana naghimo ko og reaksyon. Kay kining iyang ingon dinhi nga sila raw kunoy maluwas usa ka dakong bakak. Kay wala may grupo nga maluwas. Walay grupo nga pagaluwason, kundili ang luwason ni Kristo kadtong nakabatog manluluwas, kadtong mituo sa iyang kamatayon. Nya kining mga Seventh Adventist, kay ang ilang pag-ilan ni Kristo, kay si Kristo usa man ka anghel. So di siya makaluwas, kay may anghel nga manluluwas. Makaluwas Ginoo ra gyud. Muna nga usa ka baka kaayo ang iyang pag-ingon dinhi sa ilaha man ning grupo nga naghatag pa siya og pizza nga ganina kuno mao kuno ang takdang panahon nga mahitabo kunong pagbalik ni Kristo. Pero unsa may gisulti ni Kristo diri sa Matthew 24:36, ingon pa ni Kristo, walay nahibalo sa adlaw o takna bisan gani ang mga anghel sa langit ni ang anak kundili ang amahan lamang. So sa pagbalik ni Kristo nagsulti ang Ginoo nga walay nasayod. So sa iya palang pagbutang diag pitsag tuig ug bulan usa na kadakong bakak nya mutuo pa mo ana. So ang atong tuhan ang Biblia kay si Kristo mismo naghatag siya og abiso nga walay tao o walay anghel sa langit nga nahibalo siyang pagbalik. So buti pasabot pagbalik sa Ginoo wa gyoy nahibalo bisan usa. Okay? Munang kanunay andam ang luwas. Okay, salamat guys.